Tara na ron. Ug di mo sakay na imong uyab. Biyae. Sige na, gunit na, kimula ko na ta. Wala ka diha, diri ra ko. Tara, gunit na. NANI? Love, katul kaayo. Dali mo dyan ba, kay kapoy kay gulat. Nangayana po ninyong mga bayhana mo, oy. Sige na. Oh, asa mo kuno pasakyo na na? Wa ka naulaw sa akong kutis? Hayag kaayo. Dong, mamaklay lang siguro mi ani. Tanawang dala no. Di makaya lapok. Kaya ra na, ako bahala. Sige na. Asa man ko? Diri sa luyo? Ayaw, diri ka sa tangke, sa Disney Princess na ko na diha. Disney princess sa imong kunot. Ganina rabi ko naglagot nimo. Unsa may kalagutan nimo sa kuha nga wa man ti kag gipasagdan didto. Nganong magsige mo kag dikit-dikit atong isa ka babae didto? Ipakita pa gyud nimo sa kuha. Sige, sige na, kay hapon na kayo ba? Na. Sige na, sige na. Ikaw diha, ay sig pag inuwi ba, pagtali diha. Ah, di ko oy. Hugaw kaayo. Kanang kauwi nimo ba, magabiin ang kita diri. Ron, naglagot na ko ba? Unsa man imong uyab diha? Mura man nagbata. Yam, pasensya na kay sa nguya ba? Inana gid mi basta mag-away mi. Mao gani, may pagko kung sakay ninyo ganiya, naglangay-langay ra mo nako. Masakay ka dili. Sige na oy. Musakay na lang ko. Asa man ko nito no bakong tiil? Lagot jud kay ning motora oy. Kada ko ang tamakanan no. Yay, itabak tang butso. Tara na ron. Ug di mo sakay na imong uyab. Biyae. Sige na, gunit na, kimula ko na ta. Wala ka diha, diri ra ko. Tara, gunit na. Aray, lapuka oy. Tanawa ra ka ng kauwi nimo, datagam, di magkamutaro gunit gud sa kuha gud. Hawa bi. Samok. Among among ta na yung mga away. Oy, plitisan nimo be. Love, katul kaayo. Bahala ka diha.